Guys, naanay ko sa among luyo, may buntag yung tanan. Nako sa among luyo. Kay naglantaw ko sa akong bana, nag-ayos ng tangkal nga salin sa Yolanda. Wala na mabuhi niya. Kung tangan na lang namo siya mga junk na lang ba diha mga gamit. Yan pang gipangkuha kay tangan na mo anay. Pabuhion siya siyang igsugon na ang anay. Sa akong bana nilakaw man. Yang ko agsin, ilisan ogsin. Aw tara day. Ilisan ni agsin kaya ako niya di mauwanan kay kanang masin salin para sa Yolanda. Mga gisi kay nagkalukot-lukot lagi. Nagput sa hangin Yolanda may kusuga. Da, nangalukot-lukot ang bagong sin. So yang ilisan kaya dili ito. Namuwak ang akong katliya nga puti. Wow. Katong akong green kay na daot sa akong naghan pa panamukad. Beautiful. May manggudha guys kay di sad na siya pwede buhian daog patining. Kay baho man kaayo mga anay kay di man baho. Ang anay lagi mabutang da kay ni suway mi anay des patining sa una gyud musod sa mukha to di katok bin baho ah. Sumay ako katabang dia de. Awa di ay may noon. Lanian tawra ko. Halok sigyan natin. Nakalihas. Sayang mong gunag di buhian. Uy, niya nakagasto po. Bi may anak tangkala sa una. Ay, mapuslan. 6 hours later. Ay, tinabas, diba? Mga tinabas nga gikan sa kong tiyo. Nga mananahi. Hindi pangayo ni mama niya. Yang gihimong pisi. Wow! Naawa, ligon kaayo. Ligon kay stanan siya ay black and white para nindot. May nahuman man ko itong Archie. Naon sa manghimboy din na siya himong hayhayan. Saan mo itong Archie ba? Iya maning himo ang hayhayan ko no. Ako lang gihatag kay ihay-hayan ba siyang balkunan. Ah. Pangiranan. Oh, kay sige lang siya palit bugto na. Hindi siya yan, baling una. Ako bala. Grabig talent. Ay, magkukamauan eh. Ano sa balik? Abaka. Na may abaka. Bakaon niya. Atong akong amahan, magkasapit og Domingo kay manguana siya og pisi daan baligya. Ngadto sa Isabel. Mga pisi na ba niya mo na nakamao ko nga. Malabhan ni siya guys. Pero may suot, may kuanto siya kanang suot. Ang masuot man to nga kay Na kamauhan din niya sa iya ding amahan. Pero abaka to, kamao siya mo pisi. Anaon, magsige na lang na ay magkuan nga to, mukuan mo pisi na lang to. Nasa una mo inana kanang Sayon ra kitaon pero lisod gud ni himuon kay kung ako mo himuan di man ni malig-on. Di man ni gud mo lig-on ug ako mo himuan ni. Di man na ni kahugot. Diba? Na hugot kay siya. The next day. Hello guys, good morning. Adlong Bernis karon. Dakoy tamban nga ri kay ay giingon sa igagaw sa kumbana nga itong baratong tamban ilang gibutang nga crispy fry ako suwayan kani guys ako siyang gihiwa ako siyang gikuag ka ng singa na ay hasang akong gitunga kuan ako siya hasang dayon gitunga kuan ang sa kinain ang mga bukog-bukog dira akong gikuan ako na ning daghanon kay dapat ni udto lami man daw guys butangan og crispy fry so ayan ato ako ni butang ganun sito sa kay aron mawang langsa yang mga panit kaliskis butangan ni nga mong limonsito aron mawang langsa
Na may agas ang gripo guys, pero wala ko nagpaagas kay mahal kang LMC, nagpundo may laton. Munang nagtipid yun mig ayos tubig. Ay, ay, gamit gyapon ng tubig ba? I mean, ako, nagkuhan lang yun mi, nagkontrol lang yun mi sa kinahanglan ng gamit sa tubig kay kung anak good. Gamit gis gripo. Rad eh. Gamit gis sa gripo. Tuda lag abli. Yang hangin, kusog ang hangin sa gripo mo gawas. Da, kusog ay mo tuyok ang ventador. Sa tubig. Dako kay bayro mo na. Ang mga gibuhat, nagkuan sa lato, nagpundo. Hindi lang naman sito eh. Patuon. Ini aron pawa lang si guys. Ang sito na ibutang din oh. Akan nilang pawa lang siguro. Ito lang duha. Dara guys, ang crispy fry nga spicy may akong lipili. Kaya ganun, dito po may hanggamay. Nabutangan eh. Ay, pala ko daghan nun. Ako na nabutang nino. Hindi makaatsi. Makaatsi ang ka. Let's try. Oy! Tamban ni siya kay tamban niya. Ada sabi lang tawag ani nila kay dayang man ang tamban. Ambot sa inyong lugar ang say tawag ani. Say tawag ani. Sa amo ada sa ormo tamban. Sa kuan, social kain tamban. Crispy fry. Tag-19 na ng crispy fry. Hello guys, nara. Lami siya guys, akong gitilawan. Aw lami man jud ng crispy fry. Tagong sabay ko na lami man jud. Pero ang tamban naging sosyal. Pero napaso sa ko guys, kining lupad ang aning buto na another paso. Sakit ngol-ngol. Silang tagkapaso aning mantika.